Perting guba sa driver's seat nining usa ka SUV human malambigit sa bangga sa MacArthur Highway at tubangan sa usa ka gasoline station sa Barangay Binugao Toril, Davao City, kaganihang Mayo 1. Makita sa video nga naipit ang driver sa SUV. Tapat sa driver ang usa ka babae. Dili sab halos mahitsura ang atubangan sa putik nga pickup o motorsiklo nga napil sa disgrasya. Naistorya pa sa mga tawo ang sakay nga pasahero sa pickup samtang naglingkod na sa kalsada ang driver sa natumbang nga motor. Daling girespondihan ang insidente. Sa report sa kapulisan, upat ang nagkarambola sa highway nga nahitabo pasado alas 10 sa buntag nga gilangkuban sa pickup truck, usa ka motor, usa ka SUV ug usa ka truck cargo. Ang kaning truck cargo sir diha sa area sa mga insidente sir is ni ano siya ding cross area siya sir murag kuan ba? Cross siya sa road. And then ego niya ang lubot nga part sa Ford Ranger maoto nga sa kusog sa dagat sir nagkabanggaan na ning upat ka vehicle sir. Matod sa Davao City Police, andam abagahon sa tag-iya sa cargo truck ang tanang danyos sa insidente. And as of this time sir, nga nangayo kong update sa investigator sa Toril Police Station sir, no, nagkasettle na ang sir, no, ang tanan involved sa maong insidente and then willing i-shoulder sa truck ang maong damage nga nabuhat. Nakayagom og minor injury ang mga sakay sa SUV ug motor. Daling gidala sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC ang mga naangul. Gila sa kapulisan ang naangul nga driver sa SUV nga si Renante Astobihona, 35 anyos, residente sa Lambalot, Upper Biangan, Malungon, Sarangani Province ug iyang asawa nga pasahero nga si Aphrodite Bihona. Driver sa motor nga si Rico Biduya Bonsilier nga taga Purokdalya, Mankilam, Tagum City, Davao del Norte ug iyang backred nga anak nga si Carl Monsilier, 17 anyos. Driver sa pickup nga si Karil Ayan Dayo, 32 anyos, nga taga Willspring Village, Davao City. Ug truck driver nga si Edelina Matulin, 52 anyos, residente sa Luwak, Barangay Bato, Toril, Davao City. Sumala sa DCPO, nagpaabot na lang ang mga nalambigit sa disgrasya nga magpinirmahanay sa ilang kasabutan nga bayaran sa cargo truck ang tanang danyos ug di na mapasaka og kaso. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.